na usab ka natong tanan mga eksonan, ano yung usab ta sa atong pagsipong sa atong eleksyon, eleksyon city, ang atong ulohan, pahulay, relasyon o pag-alim. Ano ni mong Agosto mo kisunan, bulan sa Agosto, mag-isko kita, ninggiya sa pagtuon sa Biblia, sa eskwela, sa batika, alang sa mga hamtong. Ika tulong quarter magkisunan, ining Hulyo, hantod sa Disyembre, 2021. So sa di pa magsukot mga iksunan, magampo kita. Ginoong Diyos, makagawang sa tanan, imong orasa. Nagduol kami kanimo, naghangyo sa imong lamdag, ikas kita saan. Naghangyo sa imong bendisyon sa Palang Espiritu, sa patang kami magkapadayon sa pagsipong nining maong leksyon. Ginoo, among itong yung tanan na kanimo, uglauman ang magkadawaton, kanang mong ginampo sa ngalan Jesus. Amen. Sa makusapa, welcome ka na itong tanan magkisunan nining ato nga pagsipong. Alang sa tanan nga nagkasunod nini, andam na kamo mga isunan alang sa pagsipong nini mao nga tibok si mana nga atong nga leksyon mga isunan aron sa karong Sabado maandam na kamo sa atong nga leksyon sa mga pangutana, tubag o mga pagdugang nini mga isunan alang sa pagsugod mga isunan atong sugdan kini sa maong introduction. Human ang ang magtitiing gipagawa sa bilangguan si Jose nagpabilin yapon sa bilangguan og duha ka tuig. Nakainumdum ang magtitiing kang Jose sa dihang ang paraon nakadamgo sa makaduha. Gisuginlan niya ang paraon kung giunsa paghubad ang duha kadamgo uban sa magbubuhat og tinapay o baker mga eksunan. Si Jose wala magangkon nga iya ang paghubad. Kay gihubad magito niya mga eksunan ang damgo sa katong duha ka mga tao nga uban niya sa bilangguan mga isunan. Ang usa tigpuga sa paras, tigserve sa maong paraon o okay, kaduha katong tighimo og tinapay na bilanggo silang duha mga isunan. Doon na usab sila damgo pero gihubad ni Jose mga isunan. Pinagi sa pagiya sa bala sa Ginoo mga isunan. So si Jose wala magangkon nga iya ang paghubad. Apan, nagdayeg Hinoon sa Diyos. Dili ni ako, ingon ni Jose, ang Ginoo maghatag kang paraon ug tubag niini. Tungod kay si paraon magisunan sa Genesis 41 versikulo 16 magisunan. Nagangkon si Jose nga si Kristo o ang Ginoo mao gyoy tag-iya sa paghubad mga isunan. Sa dihang gipatawag sa dito sa maong paraon magisunan, dugang pa sa paghubad sa pito ka abunda nga pagkaon o daghan ang abot sa ilang maong pag-uma na itong higayuna magkisunan, pito katuig, sumala sa paghubad niya magkisunan sa damgo ni paraon. O niya musunod na po ang pito katuig nga gutom. Nagsugyot usab si Jose magkisunan diha sa paraon o kaning plano alang sa pito katuig nga gutom mga eksunan o mga higala. Atong nasuta nga si paraon mga eksunan, sukotay sa maong istorya, nagpili kaniya ingon nga ikaduha sa ginharian o naminyo kang Asineth mga isunan. May duwa sila kaanak, kining anak nga ninggawas sa ilahang maong panagpuyo, si Manasi o si Ephraim mga isunan. Padayta sa itong leksyon, ang istorya ni Jose, wala matapos uban sa iyang paglampos, ingon nga unang ministro sa Ehipto. Si Jose, kinahanglan nga muatubang sa gutom sa Ehipto. Ang iyang mga isuon, mianha kaniya. Ang mga panghitabo lahi kay kaniadto nga iyang nahibalag kanila. Makapili siya kung silutan ba niya o pasayloon. Unsa iyang buhaton o ngano na adihay pipila ka makisunan ng mga pangutan nga angay natong hisgutan karon nining maunga pagtuon nato. Una, ang tanan na usab na ba? Ikaduha, nagbasol na ba sila o iyang mga isuon? Unya, ako ba silang pasiloon, ingon ni Jose? O kinsa una nga muhimog lakang nini ang pagpasaylo? Kisa una muhimog lakang nini? O kining ika-upat makaisunan, ikalima, unsay unod, ha? Sunod, mahitabo, mga isun o mga ikala. So ato ning hagpaton mga isunan. Una, ang tanan na usab na ba? Sa Genesis 42, versikulo 11, mga isunan,
Aming tanan nga mga anak nga lalaki sa usa ka tawo, kami mga tawo nga matuod ang imo mga ulipon, dili gayud mga tiktik o gitawag og kanang espiya magkisunan. Dili sila mga espiya, kay gipangutan naman sila ni Jose na itong panahon na kay nakita ang Diyod ni Jose nga iya itong mga igsoon sa dihang ni abot sila sa Ehipto kay mupalit o pagkaon. Kay hulaon man atong higayuna magkisunan. Si Jose na kahinumdom nga nanimalos sila, nalagot, mga mamumuno o praticides mga kaisunan. Gitagad ba nila si Benjamin sa samang paagi? Nagunahuna si Jose niini. Gitagad ba nila si Benjamin sa samang paagi? Kung giunsa siya pagtagad, unya, gialimahan ba nila ang tigulang na nilang amahan? Unay mga hunahuna ni Jose mga kaisunan, nga kung panimaslan niya ang mga iksunan, ang pangutana, o giatiman ba niya si Benjamin, tigulang niya nga amahan, nga mo si Jacob mga isunan. So basin unya o maapiktahan usab, dakong risgo ang mahitabo. So pagatiman sa maluya o walay ikasukol, usa sa mga natunan ni Jose mga isunan. Sa Exodo, Kapitulo 22, versikulo 21, tun sa versikulo 23. O glibiti ko 11, 14, laktod nga to sa 32 mga isunan. Ang pag-abuso sa pamilya, usa sa mga dako o seryoso tungod kay kini, hilom lamang. Walay lawas nun o sexual o emosyonal nga abuso, maipadayon. Sa malipayon, ang iyang amahan o igsoon maayo ra. So sa sitwasyon nila mga kaisunan, maayo ra gudyay. Sa Genesis 42, versikulo 13, sumala sa iyang naibaloan mga isunan. So walay abuso nga naitabo. Karon mga kaisunan, sa 70 Adventist, na ay say, Adventist, say no to violence. Gitawag niya sa makisunan, end it now. Mga violente makisunan nga sa babaye, nga kung imo silang nilihatagan ni mo na kung pagtagan, huwag imong abusuhan makisunan na atay balaod niya na mga igsoon. So, sa nasayaran ni Jose mga igsoonan, nanguta na siya, nagbasol na ba sila? Nagbasol na ba ang ilang mga igsoon? Genesis 42, versikulo 21, mga igsoon, umigala. Gipasaylo ng daan ni Jose. Ang iyang mga igsoon. Kini nga istorya lahi unta. Kung gipili ni Jose nga panimaslan sila og kasuko. Apan dili siya gustong ayohon ang pamilya kung may nakit-an siyang risgo sa pagpangabuso sa mga igsoon. Wala may balo ang iyang igsoon nga makasabot siya sa ilang sinultian. Busa nagsulti sila sa dayag og mipakita sa pagbasol. 21 katuig ang ilang pagbasol magkaisunan. Hilabihan ka dugay magkaisunan. Kay dugay mampod, nakabalik si Jose. Nakumbinser si Jose human sa mga pagsulay. Nagpakita siya og paboro kang Benjamin. Apan, ang iyang mga isuon wala masina. Umasuko man, sama sa katong ibuhat sa una, sa ganang kaniya, nasina sila. Apan, giprotektahan hinoon nila ang iyang igsoon nga si Benjamin. Genesis 42, versikulo 34 o kapitulo 44 ha, versikulo 33 hantos sa 34 mga igsoonan. So, pasayloon ko ba sila? Nanguta na si Jose magigsoonan. Unsa kaha kung wala magbasol ang iyang mga igsoon? Ha? O nag-usab? Iya bang pasayloon? Ang tiunay nga pasaylo, api sa pagpasaylo sa uban. Bisan dili nila kini gikinahanglan. Ang mapinasayloon nga Ginoo walay kondisyon bisan wala nato kini gikinhanglan. Oh, we do not deserve that, but ang Ginoo naghatag kanato nining pagpasaylo makisunan. Magpasaylo kita kay ang Dios nagpasaylo kanato. Roma 4:7. Kun pasaylo nato ang uban, ang atong kapaitan mahanaw, may kalimtan ang nangagi og makapadayon kita uban sa gugma ug pagdawat mga igsoon o bigala. Kisang unang mubuhat sa lakang. Walain ang Lucas 6:27-28 makisunan, ingon na Ginoo nga, atong higumaon atong kaaway, di ba? Muna atong ang nagipahinom ni Kristo nga naka nato. Kung gipasakitan ka sa uban nga mga samad, makadaot. Magbati kita o kadaot, kasilag o kapungot. Sa ilalom, iluom ko ba kining kasuko o kapait
hangtod ang sad-an mangayo, ha? Mangayo kanako og pasaylo, mangayo kanako og pasaylo. So kita mga igsunan sa tinuod lang, kung ato iloom ning kasakit mga igsunan o kanani ang kaligot-got, hangtod nga mangayo pasaylo ang atong kaatbang, kung dili ta mohimog unang lakang ana, di gid na maay mo nga mapatsap ang tanan. So kinahanglan ako o ato ang pagdesisyon kung magapasaylo ba ako o dili. So atong mapahat ang atong kasuko sa Dios. So pwede na ito ihatag ang atong kasuko sa Dios. Ato siyang masuginlan nga parimasan ang mga nagpasakit kanato. Ang Salmo 59:12-13 nag-ingon, kung mahatag nato ang atong kalagot sa Ginoo, may usa lamang kapaagi sa unahan. O sa gani, pagpasaylo. Si Jesus ang akong sumbanan. Diha sa cross, mihangyo siya sa amahan sa pagpasaylo, pasayloon kantong naglansang kaniya. Lucas 23:34. O si Jesus mingon, amahan, pasayloa sila. Kaya wala sila maghibalo sa ilang ibuhat. O nagingon ni Kristo mga isunan. So ang usay sunod na hitabo mga isunan. Hinisi 50:20 mga isunan. At masuta rito, sa katapusan ang pamilya ni Jose nagpasiguli na pasiguli makisunan. Hinisis 46:29. Bisan dili perpekto ang tanan, may mga samad nga wala pa maayo. Human nga namatay si Jacob makisunan, ang mga igsoon ni Jose nagbati o pagmahay o kanlo. Sa pagpasaylo ba, ha? Ang pagpasaylo ba ni Jose, tinuod ba yun? 50:15 sa Genesis, nag-ingon niya na mga igsunan. So kapilaman ka, kahigayon, akong pasayloon ang samang sayok magkaisunan. Usahay na atay limitado limit magkaisunan sa pagpasaylo. Sa tanang panahon, hangtod ang samad maalim. Muna'y tubag mga igsunan. Kapilaman kita mga makapasaylo mga igsunan, ug sayok. Sa tanang panahon, hangtod ang samad gayon maalim mga igsunan. Ako pasaylo ni Jose, wala magbasi sa pagbati. Apan siya nagbasi sa iya nga prinsipyo. Gipasaylo niya sila, ingon ni ang Ginoo, nagpasaylo kaniya. Nasabta niya ang plano sa Ginoo. Walay lugar ang kapungot sa plano sa Dios mga igsunan. Sa katapusan, ako magayong kanyang igsunan, sumala si ni Mrs. White, ang alagad sa Ginoo, sa Education, pahina 257. Ang kalooy nga gipakita sa Ginoo kanato, gidalit niya kanato sa pagpakita, pagdalit sa uban. Tuguti ang way pagtagad, ang mayukmo, ang mapanimaslon, ugun niya, tanawa ang maaghop, og mapainubsanon, nagiya ingon nga karnero, ngadto sa ihawan. Ang way ikasukol nga karnero, ngadto sa tag-ihaw. Tuguti sila, nga maglantaw kaniya sa diin, nga ang atong sala makasamad kaniya og atong kaguol kabugat og makatuon kita sa papadayon sa pagpugong sa pagpasaylo. Mga isuon mahigala, ako naglaom nga nagtuo nga kining atong panimlay, ha, may pahulay unta mga isunan sa relasyon og unya aron kini maali mga isunan sama kay Jose. May pahulay siya tungod kay naalim ang maonga relasyon mag-isunan. Tungod kay gipasaylo niya ang iyang mga igsuon. Luyo niya itong mga sitwasyon sa unang panahon. Kung si Nanti Chavez mag-isunan, mag-ingon ka ninyo, sa sunod higayon, makita ta sa pagsipong sa atong leksyon. Daghang salamat, maayong adlaw ka na to nga tanan. Mag-ampo ta mga igsuon. Inong Diyos, salamat nga ikaw naghatag ka na mo sa paalim sa maong relasyon nga walay pahulay. Ihatagan nimo kami subanan kung sa pag-alim niyo ni Jose sa iyang maong kaigsuunan o sa tibok niyang pamilya. Amen.